Ay, salamat. Mailisa na dyan ang akong gipad nga cellphone. Kaya naabot naman akong gi-order ng iPhone X Max 10. So karon ibalhin ako akong SIM diri sa iPhone. Kaya para diri na lang ko mag-Facebook. Kaya kapay na magod magtong merkado para lang mag-Facebook. Pero sa dili pa na ako ibalhin ang akong SIM, ako sang tawago si Dodong kaya ako siyang paybalon nga naabot na akong gi-order ng iPhone. Dong! Dong! Alis agad! Day! Itawag ko nimo? Unsa man, day? Dung, tanawa akong gi-order nga iPhone. Naabot na dyan, bindot kayo no. Ibutan na ako akong SIM diri, kaya para diri na ta mag-Facebook. Ako na ning i-on be. Maayo di ay, day. Pila man po'y palit mo, ana. Mahal biya kayo na. Diba, nagpadala man to ang mami ni Maria og 100k. Ang 85 ato, akong gikuha, kay akong gipalit ani. Tapos, ang sobra nga 15k, gipalitan ka og kubing nga sapatos, tapos gipalit ko na ako pang pagwapa ang sobra. Maayo, day, kini ikaw na hunag kagpalit og bagong cellphone. Salamat po sa sapatos na imong gipalit, ha? Tanawa dong, nindot kini kamera. Ali, ragod diri kay Solay na to ba? Hala, ninanawag dong. Kinsa na? Ang mami ni Maria, unsa man tubago na to ni dili. Tubaga. Sige, tubago. Mayong buntag diha, gaw. Kumusta man ka diha, gaw? Okay raman siya diri, gaw. Ina siya nga dili kalimtan ang alot minta. Padakan gamay. Gaw, ining naunta ni pamarayag si Muha, gaw ba? Pwede nimo padakan gamay ang allotment ni Maria kay mahal naman kay pamaliton diri. Uy. Walay problema na gaw, basta para sa akong anak. Salamat, gaw, ha. Kabalo ba ka, gaw? Sa private school guna namo gipa-eskwela si Maria. Hatid sundo pag yun na siya. Dong, ina si Agaw ba nga di ba 100k man to yung napadala? Ina siya nga padunghagan og 60k kay ma-shoot pa ta ba? Nya, dili na to tanan mapalit itong mga gusto. Sige day, ako bahala jamming ani imong ikagaw. Gaw, pwede na po kumamarayag si Muha. Unta ba kining ato gang 100k man to imong ginapadala no? Kulang manggod, pwede nimo dungagan og 60k, gaw. Walay problema na gaw, basta para kay Maria. Time sa gaw, basta sulat niya. Sa may istorya ba? Dong, ina ba nga to sa eskwelahan? Kining kuan, gaw, kining tuwa pa bayag eskwelahan ng bata, gaw. Ay, kining naay gipangutana imong agaw sa kong agaw. Gaw, ayaw ka bala ka Maria diri, okay kay siya diri. Unya malipayon kayo siya. Hala, nanawag na di si mami sa ilaha. Gaw, ayaw ka balik si Maria diri gaw kay pinangga kay namo siya nya atimado pa jud. Tapos ginapalitan po namo siya kung unsa ang magusto. Atimado gyapon, inyo hara magani kong gidawdaog. Ako adeng adtuon bi. Mao jud, gaw. Tito, pwede na ako may istorya si mami. Gimingaw na jud ko pag ayon niya ba. Human ang baba nimo ba? Kumutong ko na ron. Nausap niya gaw? Bakit di nagubot mo? Tingron, di ba kumuton ko ni mong wait? Gaw, pwede na nako ni palungon, gaw kay muamtot pa magum eskwelahan kay magsundo pa mi kang Maria ba. Alang kabala ka kang Maria diri, gaw, kay kining atimado kay namo siya. Alang ka problema. Kining pagpakalig-on lang diha sa gawas, gaw. Una importante diha. Ikaw, salamat kayo sa pagkatiman ka Maria. Ang tawag na ko sunod. Sige, gaw, salamat kay sa pagtawag. Sitsi kang bataa ka, ha? Mami! Kung bata ka ba? Lingog-ngog kay ka ha? Labaron to karon! Tita, gusto raman unta ko makipag-istorya ni mami. Ngayon dili man mo masugot. Di ba istoryahan naman ta ka? Basta manawag ka imong mami, dili ka magsabat-sabat. Ayun, tito! Kana dong, sagpaar gud ang bataan na para magmatngon ba? Hapit ka mabulya sa tong plano. Gani, day. Murag kaning bataa mo yung makabulabog sa itong mga plano ba? Tito, gusto raman ko makipag-istorya ni mami. Mingaw na jud kayo ko niya ba. Ingaw nang naong nimo, nagbasagpaan ta karon? Sige, sunod manawag imong mami. Patubagon ka na mo. Pero kung sa among isulti, maupod ang imong sundon. Kasabot ka? Okay, tito. Diwa sa tubog ang kaho dito. Itaas lang BP na ko nimo ba? Dong, kung mapadala na ganitong 60k nga atong gihangyo, kuhaa ba dayon ha ayo paglangay-langay kay na ako giliaway nga bracelet kay para ako aday tong mainpasan. Sige, day. Kay mo abutay pud ba atong bulang na akong gi-order. Munay ganahan ako nimo dong kay maayo kay kamo paloy-loy og istorya ba? Di tan-awa, niduga din si Agaw. Ako pa, anang diskarte day unya. Wag to sa kuila kumpare.